Ako sa pangka lang king pagkaistorya di gid hinambog. Wa jud ko naglisod. Kaning uban lisod gani ari dayog post social media nga nalisod kayo. Mabuhi pa ba kuno sila ning kalibutan? O na din na magsingari mo gumugpost sa lisod kayo mo tiwasan na lang pud mo sa inyong kalisod. Ako wa gyud ko nagkalisod. Nagkalisod mo, duol mo na ako kay andam kong mutabang ninyo. Ako ray tao nga di man ni ako hinambog pero naglabiging botbot, naglabiging botbot, naglabiging botbot. Naglabiging botbot. Tinuod gini ko Ako, akong sweldo tinuod, tigid nagkuha ni kong sweldo. Naglibog kung saon ko paggasto ni kong sweldo gid kakaron kay murag nagpatuyang na lang pod ang amuang agency wa lang pod nila hunahuna in taon pod ang amuha pod din taon pong paggasto sa ilang gisweldo sa mga ba nga arang pagkadako ara po. Nabalitaan na po namo nga momento na po ang sweldo. So asa na sa siguro na ako ipamutang ning ako ang mga ubang sweldo. Lima man jud kog maayo asa na ko ibutang ni kay akong pitaka. Ano naman nagpilit naman gitong mga taglibuhon dito. Lima ko ato basig diyan po hinoon to madawat hinoon po unyag. Kinaon sa to kay pilit ba mga kisi na inyong pangkuhan ko. Ano nga kinahanglan gyud ako na lang gito ging panghatag gid ani po mga singari po problema dinhi sa social media ba way mga kwarta ba. Una nga maluoy ba po ko nila pod. Luoy oy.